live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, maayong sa yung buntag sa adlong Miyerkules, Subo, Kabisaya ng Mindanao ug tanang mga Bisaya sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan nga nakachamba sa atong broadcast karong buntaga. Nigawas na ang bagyo nga si Falcon gikan sa Philippine Area of Responsibility. Doon natin latest weather forecast gikan sa Pag-asa. Ang mga balita, niusos ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan tungkol sa kalig-on sa US dollar. Pero ang Russia gikondinar sa International Criminal Court kay gibutang na sab sa Russia sa ilang wanted list ang laing huwes sa ICC. Kansang bugtong sa maurugin ang iyang pagpadakok ni Russian President Vladimir Putin tungod sa iyang pag-atake sa Ukraine, tungod sa iyang pagdagit sa katusan ka mga bata sa Ukraine o kipasagup ngadto sa wain taon nila mailhing ng mga ginikanan diha sa Russia. Karong buntaga sab, ang naggagamay na gyud ng mga kaso sa COVID-19, as in usa na lay kaso sa tibok Central Visayas, at susiyon unsa na lang ang local government unit din sa itong rehiyon ang nakaangkon ning usa na lang kakaso, o sa tibok Pilipinas usa ka gatos na lang kabag-ong kaso sa COVID-19 ang narehistro. Pero di may balita para sa kampo ni Kongresista Arnolfo Teves Jr. sa Negros Oriental. Gi-freeze ang tanan niyang assets. So tanan niyang kundo na pa'y nahibilin kay dugay naman kaining maong build up. Doon na pa'y nabiling kwarta si Teves diya sa mga bangko nga naa sa iyangan. Kay doon na may gikataho mga kwarta niya sa bangko nga wa sa iyangan. Gi-freeze na sa Anti-Money Laundering Council, AMLC. O gideklarar si Teves, human gideklarar si Teves nga terorista. Wa pa siya kalut sig warrant of arrest, naguna pa ang tag nga terorista batok ni Teves kay gilambigit siya di lang sa pagpatay ni Gamo kundi sa uban pang dugoon ng mga patay sa nagagi katuigan na wa masulbad hangtod karon diya sa Negros Oriental. Samtang ato susihon ni karambola sa usa ka munisipyo sa Mindanao, usa ka 70 anyos nga mayor ipasuspenso sa provincial board. Wa gin mo tuo nagtanggog siyang kaugalingon suod sa munisipyo. Girondas ka pulisan, gikuyugas ka sundaluhan, ni Sokolman, gigapo sa wheelchair, o karon ang mga senador na ingon, kangilad sa gibuhat sa mga pulis o sa mga sundao. 70 anyos nga mayor, gamitan o daghan kayong armado mga pulis o mga sundao, doon pa'y armored vehicle, nga ki-appeal sa operasyon. Unya ang mga polis karon na questionable pa kay gipadlong unta sila sa hepes kapolisan, di sila magigsulti sa telepono. Ato ni Subayon, kinimong kontrobersiya diha sa Misamis Occidental. Ug wa ko magpaabot ini mga senador nang ngisog ilang gikondinar ang padayon nga pagpanghasi sa People's Republic of China sa West Philippine Sea. Kinimong pangisog wa nin nato makit-i sa Malacañang bisan pa sa kadaghan sa mga diplomatic protests nga gi file sa Department of Foreign Affairs o labi na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sinagsigya pagpaduding sa China bisan kung klaro siya ito ang mudaping sa Estados Unidos sa Amerika. Samtang maayon ang timaan sa relasyon sa Amerika o sa China, formal nang giimbitar sa Estados Unidos ang Foreign Minister sa China. Dayon sa Washington D.C. mag-istorya tagdugang pagpalambo sa relasyon sa duha ka nasod. Sulod din sa pagduaw sa U.S. Secretary of State nga si Anthony Blinken sa Beijing. Dawaton ba sa China kinimong imbitasyon? Ato na subayon karong buntaga. O karong buntaga sab, di lang si Kai Soto hasta Jordan Clarkson di makadua sa Gilas Pilipinas sa China. Pero nisaad silang duha mo duha sa World Cup sa basketball. So ano na lang tayo sa consolation prize? Wakman. Do man gyud ba sa ilang schedule ampot unsay ikabisihan ni Jordan Clarkson si Kai Soto ni insister gyud sa kitbang yang buko-buko nang kinasiyang 11 ka adlaw nga bahuway mo nang inigbalik nila sa Gilas Pilipinas do na maro sila sa China igbalik nila dinis Manila dito sa Manila para sa pag-resume sa ilang training camp ayha pamukuyog si Jordan Clarkson o si Kai Soto. O karong buntaga para nako labing mapuslanon nga bahin sa atong programa ang Viewers Views. Ngayon di ko pa sa ilo at ay panahom sa kilong-kilong kagahapon. Kombinasyon na sa kahintang sa kong paglawas o sa akong realization na maybe mas mapuno ang itong programa kung dili na ito ikatak. Pero ako pa nang gitimang timbang sa pagkakaroon. Giyahi ko ninyo palihog. Daghan ang ni sugyot nga ang ipabili na ito. Panahom sa kilong-kilong na lang. Ang ipabili na ito. Parugana na lang. Ako pa nang gitimbang-timbang
pariha ra mangud og format ang baruganan og ang panahom sa kilom-kilom. Maybe kung i-retain na to ang panahom sa kilom-kilom, panahom na lang siya. Wala siya mga balita. Kay kombinasyon mga ng balita o panahom ang atong mga programa, o niya, mura ba siyang mag... Di man kumusapaw o mga materialis, di man ako ibalik-balik ako materialis, mahutdan ko o mga materialis nga ako matuki sa mga programa. So kung akong usbon ang format, posible ang panahom, purely komentary na lang. Wala lang mga balita. Although diha gusto panahom, diha man mangawas ang dako ng mga balita. Although magsugod mga tag alas 5, so ang kasagaras mga balita, arin na mangawas ini ka after 5 p.m. na. Marandili na ito makarga sa panahom at ikarga diri sa baruganan. Kung wala panahom, madasok ang baruganan kay ang tanang mga balita nga wala na ito matuki at ito mang maisgutan at sa baruganan. So ako pananggi huna-huna, mauna nga dili pa regular ang atong schedule sa ngayon kumpasaylo para sa mga nagatang itaon sa panahom sa kilong-kilong kagahapon. O karong buntaga, sa labing unang higayon, why script? Di ko magbasa? So yan ako, madapa ba? Kay, sa batanon pa ko, madapa rin ako na magkasayuran kinuwi ko yan kung di ko magbasa. Karon ako ning suwayan sa labing unang higayon. Di ko magbasa sa atong kasayuran kinuwi ko yan. Graduhin ninyo, madapa? Kay kundi gani, balik na script sa atong kasayuran kinuwi ko yan. Salamat sa inyong patayin ng pagsuporta o pagsalig sa atong mga programa. Kumusta man atong kahimtang sa panahon, pating inita, pating alimutan na ito, tibok adlaw, karong adlawa. Maunay pasidaan sa pag-asa, kombinasyon sa habagat o sa localized thunderstorms, mo'y mo dominar din sa itong syudad o sa probinsya sa Subo, sa tibok Kabisayan o sa tibok Mindanao. Ang bagyo nga si Falcon, nigawas na sa Philippine Area of Responsibility, alas 3, ganin ang kadlawon. Ang bagyo nga si Falcon, nga karon gitawag na siyang international name nga Canon, nahimutang sa 765 kilometers northeast sa Itbayat sa Batanes. So na siya tunga-tunga sa Pilipinas o sa Taiwan. Ang iyang kinakusgang hangin nagpabilin nga 175 kilometers per hour. Doon sa tunga-tunga. Ang iyang pag-unos mabot niya pong 215 kilometers per hour. So nakaligawas na ta gikan sa bagyo nga si Falcon, pero magpabilin ng habagat o sa'yo mukusugi hapon ng huro sa hangin, makaalibyo ni Jutay sa itong kainit o kalimot, pero sa kinatibukan, pwerte na yung iganga sa atong palibot din sa syudad o sa probinsya sa Subo. Pahinomdom nato nga ni ang El Nino, pero doon na pagyapoy hulga sa wow nga to sa 11 ka mga bagyo. Human ni Falcon si Goring, may atong hinaut, di nalang sila mga bot, kutong lang ni Falcon. Pero apasidaan sa pag-asa, doon na pa'y wow nga to sa 11 ka mga bagyong umaabot sa di ba matapos kinituiga. O kanla ipasidaan sa pag-asa, mas kusog kaysa naandan ng mga bagyo ang mga bagyo nga musud atol sa El Nino. Nga naman, tungkol sa kainit sa atong temperatura, specifically sa kainit sa dagat. Kikinin mo itong atong kainit sa temperatura, tungkol ba ni sa kainit sa dagat? Yung init nga dagat may fuel sa gikusgon sa bagyo. So mas init ang dagat, mas kusog ang bagyo nga maumol sakay anang kainit sa dagat. Pare itong Yolanda, init man gito ang dagat ni atong higayuna sa 2013, mautong wagi minor ang Yolanda bisag nabangga na higanting bukid sa Burawin sa Leyte, wagi mukurap ang wagi mamilok ang mata sa Yolanda na padayon sa pag dasmag na apil ta din sa amihanang Subo sa labing nagusbat sa bagyo nga si Yolanda. So muna itong pangandaman, giretire na si Yolanda, wa na ilaing bagyo nga nganlan og Yolanda. Kay matag-higayon, destructive kay nga bagyo, i-retire ang mga ngan. I don't know si Egay, i-retire ba kay super typhoon man sabto, pero di sama as destructive no sa ubang mga super typhoons kay mainly dito ramangod siya sa dagat. Although, nagusbat sa mga lugar na naagian og labing uhing ihap, dulaan na 30 ang nangamatay sa bagyo nga si Yolanda. So magbantay ta sa atong kahimtang sa panahon. Meantime, ang among pakisusi ninyo, giunsa man ninyo diha ang grabing kainit o ang kaalimuot. So sa ang ako nakitaan nga mga best practices, maugid ang pagbutang o ice, dili ice, kanang ice pack.
barato naman kayo ng ice pack sa mga online stores. Mahimo rin yun nga maggabitan ng ice pack sa atong tanggugo, sa atong liog, sa atong bukton, sa atong tiil, aron nga bugnaw jutay ang atong palibot. Kana ko nata sa atong Pinoyanan. Kay maumay convenient kayo na itong magamit. Diha sa trabahoan, mahimo rin yun nga magpatungod ka sa aircon, magpatungod ka sa electric fan, di ka palayo ba gikan sa bugnaw aron nga di sa kabagka dusingot. Pero di sa na healthy ha nga magatubang gyud nimo ang electric fan ug atubang gyud nimo ang aircon. Ang electric fan kun mahimo kuno ipabanda sa bumbong aron nga ang pero ang electric fan gud karon init sa kaayo ug hangin tungod sa ka grabe ba sa kainit. So bisag mapadirita pagkatandang sa electric fan, init gihapon ang gawas. So mas maayo gyud ang cross ventilation, mangita ka sa lugar sa imong trabahoan o sa imong asa imong opisina, mangita ka cross ventilation kana bang sa nakalilain nga direksyon sa hangin makusod masud nimo. Mao nay ganahan kay pangitao ni CB diri sa among Pinoyanan kining nagi portion diri sa among bahay nga tanang direksyon sa hangin musud adto siya dito, adto siya dito mo. Wala mo tapad sa kung CB likod-lingkod sa kung dito siya tapad kay perte mabugnawa tinuod bisag asa gikan ang hangin makasud. So mas bugnaw siya. Siya'y kinabugnawan ng lugar sa among Pinoyanan. And I'm sure naan ang lugar sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan o mga trabahoan o mga eskwelahan. Ang maayong balita karong buntaga mao ang pag-us-us sa presyo sa lana. So, bunalan da og dako nga pagsaka sa presyo sa lana sa nangaging lima na kasimana karon hinaot masustinihan ni sa musulod pa nga mga adlaw. Pero ang rason gud sa pag-us-us rasab sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan, temporaryo ra kaayo ang paglig-on pag-ayo sa US dollar ug ang profit taking. Ibaw kas mga negosyante nga ni mangita lang sila excuse ba aron magkakwarta. So nag-speculate na sila nga mas motibugsok ang presyo sa lana. Wa man motibugsok pa kayo presyo sa lana. O di, kubra sila sa ilang kita nga kay dili kayo dako ang pag ang kibhang sa presyo sa no, ang supply sa lana. So temporary lang ni pero ato ning hangpon ni us-us jutay ra kaayo but ni us-us nevertheless ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan tungod sa paglig-on sa dolyar. Nganong muus-us ang presyo sa lana tungod sa kalig-on sa dolyar kay ang lana, ang presyo sa lana dollar based. So kung mamahal kung basligon ang dolyar kay sa ubang mga currencies mas mahal ang lana, mas daghan ang currencies nga imong gamiton sa imong kwarta sa imong nasod ipalit og samang gidaghanon sa lana. Mauna nga mo barato gyud ang presyo sa lana kung mo appreciate ang US dollar. Pero ang mas dakong hulga mao ang dako kaayong laslas sa produksyon sa lana sa Saudi Arabia, sa Russia, sa Algeria o sa ubang mga nasod sa OPEC Plus. Kung dili nila ibalik katong ilang naandan nga produksyon sa lana o kung magsigi og sulbong ang demanda sa lana kay muarang-arang ng ekonomiya sa China, sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran na musamot ni pagsulbong ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Pero mo-adjust naman gud ni kay negosyo man eh. Inig mahal pag-ayo sa lana muminos ang konsumo. Inana man ang reaksyon. Igminos sa konsumo muminos ang ginansya sa mga oil producing countries man na sila pangita og sweet spot nga ma-maximize ang ilang ginansya pero di sad ma-discourage sa mga konsumidor sa pagkonsumo og lana. Kay daghan naman kay hindi mo biyahe. Daghan naman kaayo nga mo mag public transportation na lang di dapat daganuan ang ilang mga sakinan. Kinundo mo ni atong nauso pag-ayo tong expedition sa tong tuiga. Wa pa kayuban na to na katubit ang sakyanan nga gihulagway sa mga manakay murag duyan murag kuno kag duyanon bisag libaong murag lang duyan kanang diligi ka mauntol ba maayo kuno ka itong ekspedisyon pero perting dakua o konsumo sa gasolina man itong ekspedisyon bukonsumo kuno itong usa ka litro sa usa ka kilometro. So kabiya so pila ka kilometro imong biyahe mo sa kalitro ang imo makonsumo. Motong pag diha mo higayon ni mahal pag-ayo ang gasolina. Ay sus, daghan ako ng expedition gi parking. Daghan expedition gi parking. Nangitag mas gagmay nga mga auto ang mga tag-iya or nanakay na lang o public transportation.
nakapait ko din sa ato mangutay kapilian. Kaya itong public transportation, ilabihan ka inefficient, labihan ka dilapidated, labihan ka questionable. Bisag nanatay mga modern jeepneys, tungod sa kakuwang, maghuot lang yapon, nagyapoy barong. Nakon yung mga modern jeepneys siya nga, butangan na sa mga modern bangkito. Mas kapaita. Nag-modern jeepney ta, aron mahimong mas komportable, mas mahal ba yung pliti ang modern jeepneys kaysa traditional jeepneys? Gibutangan sa ninyong mga bangkito? Di na ba moderno? Maura ko ng bangkito ha? May tag bangkito wa ka na gamayang foam kay sakit lingkuran, maura ko ng bihapong bangkito ha? Gibutang na sa itong mga modern jeepneys na sa man ang atong Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ilang patuo nga mag-modern jeepney ta, mag-modernization ta, mag-PUV modernization ta, o niya maurag yapon niya yung sakita, overloading lang gihapon ang mahitabo. Kay unregulated gihapon ang atong public transportation, labi na sa mga lugar ng ating sakay in taong kaayo. So, kana, ayuhon yung nagtimpla sa atong gobyerno, pero salig ta na ang mga puwersa sa merkado bisan pag-kartel ang nagkontrolar sa supply o sa presyo sa lana mo duwa, o mo regulate sa pagbalik, kay kundi na kita kaabot sa presyo sa lana ay mapugos nagbalik sa tangan-tangan or mupaspas ang solar, mupaspas ang ubang alternatibo ng mga tinubdan sa lana. In fact, mao na yung rason nga nung paspas kayong development sa alternatibo ng mga tinubdan sa enerhiya tungod sa patuyang rasag yun na pagpaginansya sa OPEC pasauna o OPEC Plus na karon. Doon na ni direktang kalambigitan sa pag-usap-usap sa atong presyo sa lana sa merkado sa kalibutan ang nagpadayon nga pag-atake sa Russia sa Ukraine. Taugun ko na ni Mugubat, mura o silanduhan nag-atakehay ba? Dili, ang Russia, although ang Ukraine karon nagsina pasod o mga drones dito sa Moscow. Ug dako ng insulto ni Russian President Vladimir Putin na sudlan na sila sa drones sa Ukraine. Ug accurate na magiging target sa Ukraine ang Defense Ministry yun, ang Kremlin yun. May kasagarang maigo sa mga drones, drone attacks sa Ukraine. Pero kining panagsungi na tungod na ginis pag-atake sa Russia sa Ukraine. Niigo lang na nalipod ang Ukraine sa iyang kaugalingon. Manong doon ay gubat na nahitabo. Nausa sa mga resulta ining gubata, gipadakop sa International Criminal Court si Russian President Vladimir Putin. Ang rason, labihan ka lehitimo. Kay gipangdagit ni Putin ang mga bata gikan sa Ukraine, gipasagup og mga Russian parents. Di ako na, magkamatag buot ang mga bata, dili na ilang mga ginikanan nga Ukrainians, mga ilang mamataan, mga Russian parents na. Na ang ilang gihimong rason, aron kuno pagluwas sa mga bata, gikan sa gubat, nga sila rin sa'yo naghimo. Kung gusto ba na maluwas ang mga bata, ilaw ta nang giuli sa mga ginikanan. Pero sigun sa mga ginikanan, gituyo yung sakmit sa mga Ruso kato mga facilities nga tuwa dito taguoy ang mga bata, gikuha ang mga bata, gidagit ang mga bata. So, kung systematic na nga round up sa mga bata. Kundi, mura ba ni silot sa Ukraine, sige, mangahas, magsukol na mga, amo mong i-deprive sa inyong future. Kaya mga bata ba yung umak? Yung mga bata din na kailang ang mga Ukrainians dahil sila tuwan na sila magdako sa Russia, kadako ang kapilihan sa Ukraine. O kabangis, anak, nga langkato na mga bata gikan sa ilang mga ginikanan. So may labot sa mga bata sa gubat sa Ukraine. Pero managibuhat sa kasalbahis aning Russian President Vladimir Putin. O usa na sa mga nakukumbinser sa International Criminal Court na kasuhan si Putin o war crimes sa paday niyang pag-atake sa Ukraine. O usas mga kaso, usas mga ebidensya kanang pag-angko nila nga katusan ka mga bata nga Ukrainians ilang gipangdagit o gipasagop sa mga ginikanan dito sa Russia. Karon, ang ibuhat ni Putin, gipadakop pa siya sa ICC, ang ICC prosecutor nga si Karim Khan iyang gibutang sa wanted list. Kung pakita kung skandal sa Russia, ilang dakpon. Gikondinar na gid sila karong adlaw sa International Criminal Court kay ila pa yung gipunaan og laing huwes ang ilang wanted list.
ang gibutang sa wanted latest nga gibutang sa wanted list sa Russia mao ang huwes sa ICC nga si Tomoko Akani. Ambot apil ba ni siya sa huwes nga nagpa-imbestigar sab ni kanhi presidente Rodrigo Duterte o sa ubang gilabigit sa extrajudicial killings dili sa ato sa Pilipinas. Pero kini si Judge Tomoko Akani mao ni issue sa warrant of arrest batok ni Putin atong Marso tungod sa war crimes sa iyang illegal nga pagdagit sa mga bata sa Ukraine. Si Akani mao ang latest nga target sa arrest warrant dito sa Russia. So gipadakop man sa ICC si Putin, giluwatan sa dug arrest warrant dito sa Russia ang ICC prosecutor nga si Karim Khan og ang unang judge sa ICC gibutang sa wanted list sa Russia si Judge Rosario Salvatore Aitala. Ang warrant of arrest sa Russia ni hulagway ining latest nga huwes nga ilang gipadakop nga usa ka babay na tao June 28, 1956 sa Japan. So Japonesa kining huwes nga latest gipadakop sa Russia. Wanted siya tungod sa ingong paglapas sa Russian Criminal Code. Pero why he's got unsa nga provision sa Criminal Code ang nalapas sa huwes? Pero usbay arang ni Vladimir Putin kasi ipadakop diya sa Russia. Bisan ang mga Russian citizens tungod lang kay ni supak sa iyang pakigubat sa Ukraine ug sa bali mga lagda gipang dakop ug wa na ikita sa ilang mga paryente. Ang liderato sa International Criminal Court ang presidency sa Assembly of States Parties niingon na balaka sila kaayo ining lakang sa Russia ilan ang gitawag nga bagong pagsuway aron sa pag undermine sa mandato sa International Criminal Court. Gisubli sa presidency sa ICC that it stands firmly by the court, its elected officials, and its personnel, and has full confidence in the court's independence and impartiality. Kini mga huwis sa International Criminal Court gipili ni sa mga member states. Wa ni sila itundo lang. Kung credible kaayo ni ang mga investigasyon sa International Criminal Court, ang mga sakop nga nasod mo yung nagpili sa ilang mga huwis. O kini mo mga huwis, nominated ni sa member states. Kung sa ato unta, nakadaog sa eleksyon si Anhing Senador Miriam Defensor Santiago. Pero naapsa na siyang sakit, intawon siya makalingkod, isip huwis sa International Criminal Court. Tungod ining arrest warrant batok ni Putin, ni Talaw, ni Kakak si Putin, di siya mutambong sa BRICS Summit nga ipagayon sa Johannesburg sa South Africa karong buwana. Tungod sa warrant of arrest, ang South Africa sakop man sa International Criminal Court, obligado ang South Africa pagdakop o pagtanggong ni Putin o pagsurrender niya ngadto sa The Hague kung musud siya sa teritoryo sa South Africa. So isog kay Putin batok sa inosente nga mga bata perting talawana pagatubang siyang arrest warrant sa International Criminal Court. Wa mo dayon sa iyang pag-adto unta pagtambong sa BRICS Summit sa South Africa. Ni ay panghitabo nga wa pa abuta, pero ambot do na ba ni politikanon nga mensahe, do na ba ni politikanon nga implikasyon? Si Ombudsman Samuel Martires nga tinudlo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ni padakop sa mga opisyal nga tinudlo ni presidente ni suspenso sa mga opisyal nga tinudlo ni presidente Ferdinand Marcos Jr. diha sa Department of Agriculture o sa Food Terminal Incorporated. Ang rason, ilang gi-question nga transaksyon sa sibuyas para sa Kadiwa Centers. Nausa karon sa mga programa nga pabugos gyud ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mensahe ba ni mga Duterte nga ni Marcos? Atong subayon ang mga detalye, kamo may timbang-timbang. Matun sa buhatan sa Ombudsman, ang ayang suspensuhon ang mga opisyal sa DA o sa Food Terminal Incorporated FTI tungod sa mga kasong administratiba sa anomaluso nga kauyunan uban sa supplier o sibuyas Bombay para sa mga Kadiwa stores.
Matod ni Ombudsman Samuel Martires, unom kabuwan ang preventive suspension, why swildo, batok sa musunod ng mga opisyal sa DA o sa FTI. Una, si Assistant Secretary Christine Evangelista. Ikaduha, DA Administrative Officer 5, Eunice Biblanias. Ikatulo, DA OIC Chief Accountant Lolita Hamela. Ikaupat, FTI Vice President for Operations John Gabriel Benedict Trinidad III. Og ikalima, FTI Budget Division Head Juanita Lualhati. Ang lima ka mga opisyal, uban nilang DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban og FTI President Robert Tan, nagatubang o mga kasong grave misconduct, gross neglect of duty, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Tungod ni sa kanihit sa supply sa Sibuyas, Bombay, sa lokal nga mga merkado, sa pagmaniobra sa presyo sa Sibuyas, Bombay, o sa questionable nga pagpamalit og Sibuyas, Bombay sa FTI, gikan sa Bonena Multipurpose Cooperative. Mato ni Martires na ang DA pinaagi ni Panganiban ni sud og Memorandum of Agreement uban sa FTI para sa Food Mobilization o Kadiwa Food Hub Project. Ang FTI ni perma og Letter of Agreement uban sa Bonena para sa delivery sa 8,845 bags, mga 28 ka kilo sa Sibuyas, Bombay, kabahin sa Kadiwa Food Hub. Matod ni Ombudsman Martires, ang mga dokumento ng pakita na nalapas ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, nalapasab ang Government Procurement Law sa mga nipirma sa kauyunan sa DA o sa FTI o niining kooperatiba. Usa sa kalapasan, why klaro ng mga detalye giunsa pagpili ang kooperatiba nga musupply sa mga Sibuyas, Bombay. So, murang gipaboran kining maong kooperatiba. Ikaduha, questionable ang advance payment nga 50% sa contract price. Wa pa gani ma-deliver sa US Mumbai, gibayra na ang kooperatiba og katunga sa nasabutan nga presyo. Og ikatulo, ang paglapas mismo sa Memorandum of Agreement. Og ikaupat, ang partial implementation sa kontrata. Wa matiwas, wa mahingpit o patuman ang kontrata. O ikalima, ang doubtful deliveries sa Bonena. Wa maklaro, nakahatod ba sa gikinahanglan ng mga Sibuyas, Bombay ang Bonena ngadto sa Kadiwa Food Hub. Matod ni Ombudsman Samuel Martires, it appears that the evidence of guilt against respondents Evangelista, Biblanias, Hamela, Trinidad III, and Lualhati is strong, and the charges against them involve grave misconduct and gross neglect of duty which may warrant the removal from office. So, tang-tang, suspenso, sud sa unong kabuan. Pero, kung ano maluso ang transaksyon, nganong wa man i-appeal og suspenso ang pangu sa transaksyon nga si Undersecretary Domingo Panganiban? O nga nung wak man i-appeal o suspenso ang presidente sa Food Terminal Incorporated na si Robert Tan. So, kadulahan ning atong buhatan sa ombudsman. O niya, tagsaragin kain ni sila mo lihok. Niya, kasagaras ilang lihok ka ng dili tinudlo ni kanil Presidente Rodrigo Duterte. Or, ulihok sila kung ang mukiha aliado ni kanil Presidente Rodrigo Duterte. So, si Ombudsman Samuel Martires, murag wa pa kalimot siyang utang kabubuto ni Duterte pagbutang diha sa katungdanan. Ang iyang nalimtan, mao ang iyang mandato. Na ikatudlo niya pagka-ombudsman, wa na siya dapigan, wa na siya kahadlukan, wa na siya kaikugan sa pagpatuman sa mga balaod, paghukod sa mga kahiwian sa gobyerno. So, di tamahibong, na nung mauni postura karo ni Ombudsman Samuel Martires, kayo sa siya biggest accomplishment isip ombudsman, mao iyang pagtago sud sa unong katuig sa Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. As in, wag yun takalili. Unsa na'y natumpi nga katagayunan ni Duterte
kay gitaguan mismo sa ombudsman. Ang ombudsman unta maoy mukulikta sa salin, maoy mupahibaw sa salin ngadto sa publiko, mao naman hinuin itago sa importante nga mga dokumento, public documents nga angay giruntang mahibawan sa mga magbuwis aron masukod wa ba mangawat ang mga opisyal sa gobyerno samtang naa sila sa pwesto. Nagpabiling ubos ang atong bag-ong mga kaso sa COVID-19. Sigon sa Central Office sa Department of Health, usara ka gatos ka bag-ong mga kaso ang ilang naihap sa tibuok Pilipinas gahapong adlaw. Dagko ka ini nga maayo nga timaan nga malapuson na gyud ang atong pagkontrolar sa COVID-19 dinhi sa Pilipinas. 1,000 new cases na lang ang gika-report sa tibuok nasod. Pero dunay na po kapatay. Double digit gihapon ang patay sa COVID-19, so di gyud kakumpiyansaan. Mild tinuod ang kasagaras mga kasus COVID-19, daghan na gani kayo mga asymptomatic, pero para sa persons with comorbidities, kadunay may sakit sa baga, dunay sakit sa kasing-kasing, dunay cancer, ang mga senior citizens, kadunay na pwede rog sa isinta pataas, labing vulnerable sa komplikasyon sa COVID-19. Doon ako'y amigo na iyang suod kay higala taga Mindanao, negosyante sa Bitus Mindanao, sus murag sa duha ka semana katulo matakdi og COVID, katulo ka upat ba tumatakdi og COVID-19. Primero kuno nangadto sila Taiwan ba to o Singapore to ilang gituan, pero dito sila aging Manila. So gikan sa Buanga, lupad siyang Manila, dito kuno sa Manila murag duha na nagpislango. Na daan ba diha sa aeroplano, diha sa dagang kay nagubo-ubo. So pag-abot nila ng Singapore, paana? Luya na Singapore ba to Taiwan? Wala ko kasiguro diin sila. Basta iyang bakasyon na naguba. Okay. Naiyayay naman siya dito. Yan, naayos siya dito, pauli na siya. Oh. Murag iyang anak, iyang parinte, nasakit naman sad, na positibo naman sad sa COVID-19. Na-expose man siya. Nasakit na siya. In a matter of days, ha? Nasakit na siya. So, pahuway na siya. Dito sa Manila, matito siya maabti. Pagkaayo niya, uli na siya sa Zamboanga. Sus, dito sa Zamboanga. Wa naman siya magmas. Natakda na siya. So, katulo siya matakdi. Sud lang sa duha ka semana. Ask it. So, ang sulti siya mga higalan doktor, nagalilain ang strain nga nakaigo niya. Maybe dito sa gawa sa nasun, lain to nga strain, pag-abos man nila, lain nga strain, pag-abos sa mga, lain na siya nga strain sa muna na yung dengue. Nalilain nga strain, mahimo ka matagdan sa kapila sa COVID-19. O niya, minor lang why komplikasyon niya or tungod to sa iyang pagka-senior citizen na vulnerable kay siya, natakdan siya kadaghan kahigayon sa COVID-19. So, di ginta mong kumpiyansa. Ang active cases nato niabot og 4,035. Morning ihap sa mga pasyente nga nasa itong mga ospital o isolation facilities. Ang maayong balita, ni us-us, pareng ni us-us ang atong positivity rate nga to sa 3.6%. Bisag-bisaka sa pipila ka bahin sa Luzon, pero sa tibuok nasod, nagpabiling ubos ang tinakdanay, nagpabiling hinay ang tinakdanay sa COVID-19. Doon ay 21 ka bag-ong mga kaso sa Metro Manila. Sila gihapoy top-notcher sa labing daghang kaso sa tibuok Pilipinas. Ang projection sa Octa Research Group, mosaka o jutay ang atong ginaghanon sa mga kaso karong adlaw between 150 and 200 karong August 2, 2023. Nga by the way, mao na ika-214th day sa 2023. Ika-214 kaadlaw karong tuiga. Ika-31 na tanga semana sa 2023. Kumusta atong bagong mga kaso sa COVID-19 diris ato? Usara ka bagong kaso sa tibuok Central Visayas, naara sa siyudad sa Lapu-Lapu. The rest of the region, why bagong kaso sa COVID-19? Lapu-Lapu City ra sa tibuok Central Visayas ang dunay usa ka bagong kaso sa COVID-19. Ang atong active cases, ang mga pasyente nga nasa atong mga ospital o isolation facilities, 120 na lang. Nagkagamay na yun ang atong mga pasyente dinis sa nga natakdan sa COVID-19 sa Central Visayas.
Ang kinadaghanan ng active cases mao ang Bohol na dunay 35, ikaduha ang Cebu Province dunay 29, ikatulo na ang Cebu City dunay 21, nagtabla na sila sa Negros Oriental na dunay 21. Ang ikalima ang Siquijor dunay wow ka-active cases, ikaunom ang Lapu-Lapu City doon naman siya usas, so upat na ang active cases sa Lapu-Lapu. Ang Mandawi City mo'y kinagamyan ng active cases, doon alay duha. So di lang una tamo kumpiyansa. Di tamo tangtang sa face mask, crowded areas. Di tamo appeal sa kinahanglanan ng mga tapok-tapok o palihog, tabang tao badlong sa way kaposlanan ng mga kiat-kiat. O sa later sa kontrobersiya sa Negros Oriental, gi-freeze sa Anti-Money Laundering Council, AMLC, ang tanang deposito sa bangko ni Kongresista Arnulfo Teves Jr. sa Negros Oriental. Kana kung doon na pa yung nahibilin. Pila nung nikabuhan kasi hisgot ang DOJ nga i-freeze ang iyang assets. Pero bugo-bugo sa Teves kung dili niya ibalhin ang iyang mga kwarta sa bangko. So, dekang kayo mga pasangil nga Des Negros Oriental, ang mga kwartas, mga Teves, na ibutang sa mga ngaan sa ilang mga bata-bata. Morning, pag-abli ni kanhi Gobernador Pride Henry Teves sa iyang bank accounts nga to sa Department of Justice, pila na lang ka pesos ang nakitaan. Kaya nung doon itong bastos yun kaayo ni Senador Bong Revilla, katong gifreeze na ng iyang assets, sus, pagtanaw sa iyang bangko, pila ito niya ibilin, murang 150 pesos. 250 pesos, 500 pesos ba ito? Pasti lang pagkaway uaw. Klaro ba yung gidali-dali o withdraw? Na sila advance notice nga bantay-bantay, kuha among sakmito ng imo mga bank deposits. So amot pila na lang ka sintabo kung doon na pa may abtang kwarta ni Teves diha sa mga banko. Kining pag-freeze sa iyang assets na gumikan niya sa pag-designate niya isip terorista sa Anti-Terrorism Council, ATC. Si Teves og laing napugduha ang gitumbok ng mga terorista. Gilabigit sila sa mga patay o mga pagpanghasi diya sa Negros Oriental. Apil na ang pagpatay ni Gobernador Roel Digamo sa Negros Oriental. Matod sa Anti-Terrorism Council, ang mga lakang ni Teves maisip nga terorismo. Planning, training, preparing or facilitating the commission of terrorism. Recruitment to and membership in a terrorist organization. Or providing material support to terrorists. So, dako kini baligo, si Teves, wa pa mapasakay o kaso sa pagpatay ni Digamo, wa pa man ni maluti o warrant of arrest, pero gidesignate na nga terorista. Naguna pang iyang pagka-terorista kaysa mga kasong pagpatay nga gipasaka batok niya. Si Teves mao'y gitumbok nga mastermind sa pagpatay ni Gobernador Roel Digamo atong Marso 4. Kumbinsido ang Anti-Terrorism Council nga si Teves sa mao'y utok sa sunod-sunod nga patay o pagpanghasi diha sa Negros Oriental nga nahitabo sa wa pa mapatay si Digamo. Si Teves di hinon maisip nga fugitive. So di hapon siya pinangita sa balaod bisag gitumbok na siya nga terorista. Kay wa pa may warrant of arrest nga naluwatan batok niya. Si Teves nang dumili sa pagpauli din sa Pilipinas tungkol sa kabalaka siyang seguridad. I don't know, mas mapugos ba si Teves o pauli karon nga gi-freeze ang iyang assets. Pero kanaling kwarta ni Teves, wa na siya nga. Kung magpabilin pagin siya dito sa gawas sa nasod, di siya mahudlat ining pag-designate niya nga terorista o kining pag-freeze sa iyang assets na pasabot niya nga naabtikad ang gobyerno sa Pilipinas ni Kongresista Arnulfo Teves Jr. Mahitungod gihapon sa Negros Oriental na patay sa kapulisan ang ilang gipasangilan ng hitman ni Teves o gipasangilan nga ni Sukul.
ila una ila kuno untang dakpon pero ni sukol man ila na lang giposil o namatay. Uy, yan na si CB girls, kadi CB girls. Kita niyo si CB. Kuha pa kay dentistic sino. Kumuha ni si CB girl. Ngayon, iluol na ito kay gitasig ni Dr. Iris na mapakita sa itong programa. Good morning, CB girl. How are you this morning? Nagdungan ng CB upang mata ganyan ang alas 4. O niya, may balik siya o katog. Karun pa siya, di balik kong mata. Good morning, CB. How are you this morning? Nanakay breakfast. Si CB girl, mukha na niya. O kauna ng dentistics karun taon-taon. Salamat, CB, sa iyong pagkuyog sa itong programa karong bantaga. Well behaved ko nung kasi, boy. Hindi ko nung kamuliho. Pero sa'yo, kisikisi mo nung kasi. Usay ko nung si CB, murag maminaw sa itong komentaryo. Pero di, pantalya na lang ka. Akong mama tining, maingon formal kay si CB. Iko ay pailan mi. Pating kiata na CB dito sa amo. No? Sigmund, pero makailan ni si CB. Basta na ay laing tao ba nga bago sa iyang mata, di na siya mukiat. Bilib kayo niya, mura siya behave kayo. Pero pantalya rin yung tanan. Mura si kini CB, mura rin politiko. Buutan kayo sa atubangan, pero mas buutan pag yun o guwayo magtanaw siya. No? So, si CB girl. Salamat, CB girl, sa imong pagkuyog sa atong programa karong buntaga. Kinsa man rin napatay. Nga gipasailang hitman ni Tevez. Dito ni siya mapatay sa Bayawan City sa Negros Oriental. Matod sa kapulisan, mo-serve on sa silang arrest warrant batok ni Alex Manegos Mayagma. Pero, nibunot man kuno siyang armas. Yung kitiunag armas ang mga pulis. So, giilog kuno sa mga pulis ang iyang armas. Sus, pag-ilog na sa armas, doon na pa may laing armas sa iyang sling bag. Gipusil na lang siya sa kapulisan. Mauni statement sa Police Regional Office sa Central Visayas na nagbasa sa Campo Sergio Osmeña Sr. sa Cebu City. Sensing the danger and in defense of their lives, the police officers scuffled with Mayagma and were able to disarm him. However, the notorious subject attempted to pull out his other weapon concealed inside his sling bag to shoot the operatives, prompting them to open fire and defend themselves. So, pwede pataya ni Mayagma. Kay nanalipod, manalang kuno silang kaugalingon ng kapulisan. Gidali og das Mayagma sa ospital, pero dead on arrival na. Sigun sa Negros Oriental Police, doon na sila nadawat ng kasayuran nga kini si Mayagma, usa sa mga hitmen ni Tevez diya sa Negros Oriental. Si Mayagma ilang ginakop, ilang tandakpon tungod sa iyang pending na arrest warrants sa mga korte diya sa Negros Oriental. Doon na siya upat ka kaso sa pagpatay. Ubusan, nalunsan siya o warrant of arrest ni Presiding Judge Maria Myla Ray Santos Orden atong Marso 30, Mayo 10 o Nobyembre 17 sa niaging tuig pa 2022. Doon na siya ilaing duha ka arrest warrants tungod sa paglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o sa gun ban sa Commission on Elections. So, wa pa mahuman ang aksyon diha sa Negros Oriental. Nahilom na sud sa pila na kabuan, pero karon bag-o na balik na sab ang mga, of course, kanurahan ng pangangkon sa kapulisan nga nungod itong manlaban kung daghan kay mga polis, pero kung tinuod sa nga hitman, di isan ka maka-discount sa possibility, pero daghan kay mga pasangil ng kapulisan karon gigamit yun aron sa pag-apiki ni Kongresista Arnolfo Tevez Jr. Pero kung tinuod sa nga si Tevez mo utok sa pinatianay diya sa Negros Unidad, hagbay rin ito na siyang gi-apiki. So ito panindaan unsa yung mga kalambuan sa umabot ng mga adlaw sa Negros Oriental. Niya ilang insidente dito ni Mindanao, naglambigit og mayor nga gipasuspenso sa provincial board, wa man motuo, girunda ang iyang munisipyo sa combined forces sa kapulisan o kasundaluhan.
Morning, palaban siya sa mga senador, aliado tayo sila nila sa politika, niingon ang mga senador, overkill ang gihimo sa mga polis o mga sundao batok ni Mayor Samson Dumanhog sa lungsod sa Bonifacio sa Misamis Occidental. Nag-public hearing yun, giimbestigar yun sa Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee, kinipasangil ni Dumanhog na gihasi siya sa kapolisan o sa militar o giyatakan ang iyang mga tawhanong katungod. Ang mga senador nagsusi, tinuod ba nga dili tawhanon, violente o illegal ang mga lakang sa kapolisan o sa kasundaluhan batok ni Dumanhog. Matod sa mga senador na sobrahan ra, overacting o overkill ang gihimo sa mga polis o sa mga sundao. Ang kontrobersyal nga operasyon sa mga polis o mga sundao batok sa munisipyo diya sa Bonifacio sa Misamis Occidental nanukat sa preventive suspension order nga giluwatan sa provincial board sa Misamis Occidental batok ni Dumanhog. Ikaduhanan ni nga suspension order kay nagpadayon siya pagtuman siya ang trabaho bisan pa sa previous suspension order batok niya. Munang nipasabot si Gobernador Henry Waminal para sila laing kapilian. Mura mag-way tahod sa balaod si si Mayor Dumanhog, Samson Dumanhog. Sumutong ilan na nagpatabang na sila sa kapulisan o sa kasundaluhan. Katong previous suspension order, ato na-discuss din sa atong programa, giluwatan to sa Provincial Board sa Misamis Occidental tungkol sa kasong administratiba. Kaya gipasangilan ni si Mayor Samson Dumanhog nga ni overprice sa mga heavy equipment ngayang napalit sa mga suppliers din sa Subo. Appeal to ang Ardak na appeal ito o lain pang supplier din sa Subo. Gipasanginan nga overpriced ang mga ekipo nga iyang napalit. Gihimakak ni Dumanhog ang maumpasangil o bisan sa suspension order nagpabilin siya sa munisipyo. So Dumanhog o ban siyang asawa nga si Evelyn Dumanhog gipasakaan o kasong betrayal o public trust o gisuspension asap atong buwan sa Mayo sa provincial board. Pero ingo suwami na, alun sa may lain ng mahimo, si Dumanhog di naman mugawa sa munisipyo. Nagpabilin sila sa munisipyo sud sa 16 kaadlaw sa wapatong operasyon nga gilusad batok nila. Pero atubangan sa mga senador, kinis Dumanhog 70 anyos naman din. Pero ito isugag yabon, 70 anyos na. Ingon si Dumanhog, si Mayor Dumanhog, gilapas sa mga opisyal sa gobyerno, sa mga pulis ug sa kasundaluhan ang iya mga tawhanong katungod. Matod ni Dumanhog, armado kaayo nga mga lalaki, pulos nagmaskara. So siya kaila, mga pulis ba o mga sundao ba o mga armado ba lang ng mga grupo ni ronda siya munisipyo at noong Hunyo aron pugsyon siya pagawas sa munisipyo. Matod sa mga senador, overkill kaayo, mayor ra ilang gioperatan niya 28 ka heavily armed men na gikuyugan pag armored carrier ang nirunda sa munisipyo. Matod na 70 anyos na ning politiko ha, ngano na kinanaman anang ginaghano na sa armas. Gi-question sa mga senador nganong gipa-appeal ang mga sakop sa Philippine Army sa operasyon na purely law enforcement operation naman unta ni mahimo ra unta ni sa mga pulis. So si Senador Jinggoy Estrada usas mga senador ni laban Dumanhog ni ingon, I don't care about your politics in Misamis Occidental. If the mayor is liable, then so be it. But why would you bind a 70-year-old person into a wheelchair? Kay ang pasangil na dawat, ang kasayuran na dawat sa mga senador, gigapos, gigaid si Dumanhog sa wheelchair para di na siya makaligot, di na siya makababag sa mga polis o sa mga sundao. This is not only demeaning to a public official, but also embarrassing to his family and relatives. Ganong ipakaawawan pa mang gininyo ang mayor? Pero ang tal, haskang waisa ini mga Dumanhog. Si Mayor Samson Dumanhog, iyang asawa si Evelyn, mao'y vice mayor, napag sila anak babae nga mayor sa buglaing lungsod.
Yung kini ko nung maong katukon ng ilang anak nga mayor, mo'y mudasmag sa mga polis. Mo'y ko nung, sige, hilapte ko, kasuhan mo, violence against women. So ito ko kay mayor good. So ang mga polis, balagana. Na finally, napuno na si Governor Waminal, putong ambot nga nung sa gipadad, ang pertinaghana sa mga polis sa mga sundao. Matod sa mga polis, di tinuod nga ilang gigapo si Dumanhog. Pero diyang gisukit-sukit sila sa mga senador na ingon nga tinuod na, Your Honor. Amo na lang siyang gigapo sa iyang wheelchair for his protection. Aron ko na di siya maunsa, magkarabula o niya, gipalinggol na si wheelchair, gigapo sila siya sa wheelchair, gigaid sa wheelchair. Sa iyang bahin, si Dumanhog na ingon, usak ka sakop sa kapulisan o sundao man siya kaila kay nagmaskaraman ni Tion o Gripli niya. Human, gibuak sa mga sundao o sa mga polis ang mga bintana sa munisipyo. Matun ni Duman, huwa siya basahi sa iyang Miranda rights sa pagdakop niya. Atubangan sa mga senador na ingon si Duman Hug ng mga sakop sa Incident Command System ICS sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nigapos siya ang kamot o tiil, hasta tiil, gigapos. O niya ang iyang o, giputos o malong. Usa sa mga abogado ni Dumanhog, nitugansab sa mga senador, wa dayon siya pasudlas munisipyo aron pagtabang sa mayor. Gipagitaan pa kuno siya kontrata. Doon na ba'y gipirma ang kontrata ang mayor pag-engage sa iyang siyang legal services. Mato ni Dumanhog, gida kuno siya sa ambulansya, gikas wheelchair, gida siya sa ambulansya, nga gipanag-iya sa provincial government sa Misamis Occidental, doon na kuno yung second nurse, nisuway o inject niya. Wa siya kay bawon siya ipa-inject niya, nga way pagtugot gikan niya. Mato ni Mayor Dumanhog dunay tuto ka witnesses nga nakakita. Nagisuwayan siya tusok sa nurse nga way pananghid niya. So ang mga senador na ingon, ipatawag nilang nurse, isupina nilang nurse sa sunod nga hearing. Nagitagda karong adlawa. No, ah, yes, karong adlawa, Miyerkules, Agosto 2, alas 9 sa buntag. So, klaro kay ni Dumanhog dunay aliado nga mga senador. Otherwise, di ni siya tagdon. Or, mayungon lang mga senador, kinihain lang mo niya. Through the fact, i-investigar ni sa Senado, either dramatic kayo ang developments or doon na nahilabigit ng mga aliados politika ini. Mauni, duwa ining administrasyon na. Aliado ganit ka sa administrasyon, madunggan ang imong tingog. Pero Senador Bato de la Rosa may nagpasiugda ini, di ba kanay aliado ni kanay Presidente Rodrigo Duterte? Si Mayor Samson Dumanhog. Laing maapiki ini mao ang mga pulis kay si Senador Bato de la Rosa perti gid sukua sa insidente kay diha kunoy duha ka police officers nga gibadlong unta sa hepe sa Philippine National Police. Pinagis telepono, wa magigsulti sa telepono ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. atul sa ilang gilusan nga operasyon. Ang suspension order gi-serve batok ni Mayor Samson Dumanhog. Usa siyang abogado, wa isa kaayo, si Attorney Rajani Gallego. Dali og tawag ni Acorda. So, konektado gin ni si Mayor Samson Dumanhog. Tiyam ng iyang abogado, dali sayon-sayon nagtawag ang hepe sa PNP. Nitubag sab si Police General Acorda. Iya ko nung gihangyo si Acorda nga, General, please pacify the situation. Pakalmaha diri sir, tense na kayo. So, iya ko nung giingnan ko nung si Acorda, magkisulti siya sa mga polis. Mauto nga, iyang gitunol ang mga polis. Koreksyon, iyang gitunol iyang telepono ngadto sa duha ka polis. Pero ang PNP chief, ang hepes kapolisan sa Bonifacio nga si Police Major
Rachel Sumagang og si Mahinog Municipal Station Deputy Chief of Police Captain Mark Albert Bienes nagdumili pakisulti sa telepono sa PNP Chief. Why bisan usan nila nidawat sa telepono? Si Acorda ni Ingon, atul sa pag-imbestiga sa mga senador, tinuod na Your Honor. Ako to dito sa telepono, pero wa makikisulti ang mga polis na ko. Motong Ingon sa Acorda, napugos na siyang tawag sa hepe sa kapulisan sa Misamis Occidental. Ang provincial director, mauna ni pahibaw niya, nga why bisan usas mga polis nga nagdaa og telepono kay gisakmit sa civilian head sa implementing team. So, I don't know, gitoyo ba ito? Aron dili ba tawag ni Acorda? Pero, why telepono kono ang mga polis? Nyawa sa budawas telepono nga gitunol nga ito nila. So, pati sukuang De La Rosa ang kanihepe sa Philippine National Police ya, kining gihimos mga polis sa Misamis Occidental insubordination eh. If I were the chief PNP, tapos ganun, hindi ako kausapin ang tao ko, lilipad ako right there and then. Liliparin ko, pupuntahan ko sa Misamis Occidental at pagsisipain ko yung mga opisyal na yun na ayaw ako kausapin. Pamatiran doon ako. Nakita mo ba, there's a breakdown of discipline pagdating sa ganong sitwasyon. Wa na katuuhin sa mga tao. Wa kay gibuhat. That's insubordination, plain and simple. So, wa na itahod yung mga tao ni mo. Matod ni De La Rosa. Pero ni rason si Bienes, kining epis kapulisan sa pika sa lungsod, matod ni Bienes, Your Honor, I do not believe that it was Acorda who was on the phone at that time. Ngano makikisulti mo, Your Honor, wa may mutuo si Acorda to. Ngano sa insuyo naman siya tawag o abogado. Si Gallego lang, ang lawyer lang ang nagsabi na Chief PNP is on the line. Paano ko ma-confirm, sir, kung totoong Chief PNP yun, sir? Nagkarason sa si Bienes. Abogado man sa among gidakop, sir, ang niingon nga PNP Chief to. Saan ko pagtuo na si PNP Chief gito? Niingon pa si Bienes, maro ni Ingos Bienes, sir, kung si PNP Chief pa to, sir, ang iyaw nang gitawagan sa dili ang abogado, ang PNP chief unta sa Misamis Occidental. No, doon naman provincial commander. O, di gitawagan ni PNP chief Acorda. Ngunong ang abogado mas kontra mo'y gika-istorya hino niya. Ito bak De La Rosa, pasensya na, but I'm very disgusted because I was once a chief PNP. Alam ko, kahit na patrolman yan, to the three strat general, if I'm the head of the organization, lahat yan sumusunod sa akin at natatakot yan kundi ako kakausapin. So, iyan yung gimong isyo nga, huwag yung mahadlok ni Acorda ang iyong mga sakop. Pero kayo, iniwasan nyo ang chief PNP nyo. So, ang mga polis, mao yung apiki ini. Umaw ni, sa away sa mga politiko, la, por kontrapartido tiyalini si Mayor Bonifacio Dumanhog sa Kurindili, Mayor Samson Dumanhog sa Bonifacio Misamis Occidental o si Gobernador Henry Waminal sa Misamis Occidental. O, ang mga polis mo ay na piit sa tunga. O niya, si Dumanhog doon ang pag-ialyado ng mga senador mo na niabot na karon sa atensyon sa Senado. O nang mag-away gani ang mga higante, ang mga diwindi mo yung unang mapisat. Morning kasagaran sa mga polis, mag-away ganyan mga politiko, palayo. Kay Jesus, mag-away mga politiko, mapalit ka sa away, mudapig ka sa usa, batok sa usa, mag-amigo na doha, ikaw mo'y labing makaluluoy. Pero nangisog ang mga senador batok sa China. Wa ko magpaabot nga ilan ng himuon, unanimous ang ilang resolusyon na nagkundinar sa padayon nga pagpanghasi sa People's Republic of China sa West Philippine Sea o ang padayon na pagpanghasi sa mga mangingisda ng mga Pilipino.
unanimousan. Way bisan usa ka senador nga nisubak. Bisan si Senador Amy Marcos na wag yung buyag-buyag sa China. Ang initan ng Marcos sa mga Amerikanhon naman yun, nga nung doon na EDCA, din sa ato sa Pilipinas. Hasta si Senador Alan Peter Cayetano na chuawap kayo ni kanil Presidente Rodrigo Duterte, okay na gano'n sa Duterte, himong back channel nato sa China. So, tanang senador, why bisan usang nisupak pagpasar ining resolusyon, nagkundinar sa paglapas sa China sa itong nasunong teritoryo diya sa West Philippine Sea. Ang samang resolusyon nag-auhagsap ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paghimog konkrito ng mga lakang to assert its sovereign rights over the country's exclusive economic zone. Atong mamatunan nga kita itag-iya, badlungo na to ang China. Anong wakmantay na himo pagbadlong sa China? Ang resolusyon sa mga senador ni auhagsap sa China, paghunong siyang illegal ng mga kalihukan. Ug tumano na niya ang United Nations Convention on the Law of the Sea on Clause. Ug ang ruling, ang desisyon sa Permanent Court of Arbitration atong 2016 na nagsalikway sa 9-dash line. Katong giwiris-wirisan lang ang mapa sa China na iyang giangkon at buong South China Sea. Ang giaprobahan nga resolusyon, Senate Resolution 718. Mo'y resulta sa all-member caucus, tanang mga senador na kigtagbo atong Lunes sa Foreign Affairs Secretary nga si Enrique Manalo o sa bagong hefe sa Armadong Kusog nga si General Romeo Browner Jr. Unsay labing tukma nga mga lakang nga mahimo sa resolusyon ni Senador Risa Hontiveros nga nag-auhag sa Department of Foreign Affairs sa pag-sumiter sa pagpanghasi sa China at tubangan sa United Nations General Assembly. Ugmao ni ang girekomendar ng mga lakang sa Senate Resolution. Una, bringing international attention to China's harassment of Filipino fishermen in the Philippine Exclusive Economic Zone and its continued violation of the Hague ruling and the UNCLOS. So ipahibaw no, subang kanasuran sa kalibutan kining pagpanghasi sa China o paglapas sa mga balaod. Ikaduha, utilizing international fora to rally multilateral support for the enforcement of the Hague ruling and raise awareness on the real situation in the West Philippine Sea. Pangayoon ang suporta sa ubang kanasuran ng pugso ng China pagtuman sa desisyon sa The Hague o sa paghunong na pagpanglapas sa nasunong teritoryo sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Ikatulo, engaging like-minded countries in various international organizations, meetings, and other fora to call on China to respect the Hague ruling and the UNCLOS and subject to necessity and prudence. So, maging aliansa sa ubang kanasuran aron auhagon ang China tumana ang desisyon sa Permanent Court of Arbitration na nipabor sa Pilipinas batok sa China. Ikaupat, filing a resolution before the United Nations General Assembly to call for the cessation of all activities that harass the Philippine vessels and violate the people's established rights in the West Philippine Sea. So, file ta og resolusyon ngadto sa United Nations General Assembly nga ipabadlong ang China nga di na maghasi diya sa West Philippine Sea. Og ikalima, pursuing such other diplomatic modes as the DFA may deem appropriate and necessary. Para nako kadaugan ni Senador Risa Hontiveros. Siya ang usawa ng tikaw-tikaw ang isyuwa sa una, iya na kumbinser si Senate President Mig Subiri o karon ang tanang mga senador na iperma sa resolusyon na why lalis, wa na'y panagana ni kundinar sa pagpanglapas sa China sa atong nasunong teritoryo, ni kundinar sa panilang pagpanghasi sa ato mga mangingisda. Og niya'y maayo nga development sa atong kabalaka nga kon mag-away ning duha ka higante ang China ug ang Estados Unidos, kita'y mapiit kay kita'y nag-host sa EDCA military bases duol kay ta sa Taiwan. Daghan kayong overseas Filipino workers sa Taiwan kung simpakusulmo na sa China. Ang maayong kalambuan mao, nagkalami
ang relasyon sa Estados Unidos ug sa China. Pila lang kasimana human sa pagduaw sa highest diplomat sa Estados Unidos, si US Secretary of State Antony Blinken ngadto sa Beijing, karon ang US ni extend og formal invitation sa bag-ong natudlo nga foreign minister sa China nga si Wang Yi ngadto sa Washington DC. Kini si Wang Yi bag-o lang gitudlo pagbalik sa China isip foreign minister. Niaging semana ni siya gitudlo. Iyang gipulihan si kanhi foreign minister Qin Gang. Gihulagway nga rising star diha sa China, pero wa na ikita sud na pila kabuan. Unya pitura siya kabuan sa iyang trabaho, gitaktak na siya. Ang foreign ministry sa China igulan ingon nga si Qin Gang dunay unspecified health reasons na nibiya siya sa iyang trabaho. Kung mahinunuman, si US Secretary of State Antony Blinken nakigtagbo pa ni Qin kaya siya pa may foreign minister pagduaw ni Blinken sa China atong June 18. Sayang, labing unang pagduaw sa usa ka top diplomat sa Amerika in 5 years. Dugaya na di yan ng Estados Unidos at China. So, panahon ni kanhi Presidente Donald Trump na seryoso na kaya panagsungi sa duha ka nasod. Yung ikabalakaan nga wala sila mag-istorya, kakuyaw mag-gubat ni si Baku ang duha. So, niingon ang US State Department nga nagpaabot sila dawaton sa China ang ilang imbitasyon. Pero, kitaktak si Qin. Human sila nakatagbo si Blinken, ang sunod gikatagbo ni Blinken mauna si Wang sa regional meeting sa Jakarta sa Association of Southeast Asian Nations, ASEAN. Si Wang, 69 anyos na, nag-being a foreign minister from 2013 to 2022. Siyam katuig. Sa diyan nagsugod ang aslum ang relasyon sa Estados Unidos o sa Beijing. So atong paabuton, ang posibleng pagduaw sa labing unang higayon sa foreign minister sa China dito sa uluhan sa Estados Unidos aron ipadayon ang mas suod nga relasyon tali sa duha ka nasod. Kung magkasuod pagbalik at China o ang Estados Unidos, ang kalibutan makaginhawa o luag. Mawad-an o tunok o mawa ang labing dakong hulga sa kalibutan o kaguliyang. Gisugda na ang labing dakong tapok sa mga batan-on ng mga Katoliko sa tibuok kalibutan. Ang World Youth Day gisugdan gahapong adlaw sa Lisbon sa Portugal. Kalibuan ka kalibuan ka mga batan-on gikan sa nakalilig kanasuran sa kalibutan ang nagtapok dito sa Lisbon ang uluhan sa Portugal. Si Pope Francis mo kuyog sa ilang kalihukan, moabot siya dito sa Lisbon karong adlaw Miyerkules. Ang mga batanong delegado sa World Youth Day tuwa magpuyo sa mga eskwelahan, sa mga gymnasium, sa mga fire stations, ang uban gisagup sa mga pamilya na doon ay dagko ng mga panimay, tuwa sila gipakatug dito. Pero ang mas daghan, nagtinguha pagtug sa mga plaza dito sa Portugal. Nagda sila o mga tents, nagda sila o mga banig o mga unlan. Aron nga, adto lang sila dito sa dakong wanang mga tug. Ang sadya kaayo nga pagsaulog sa World Youth Day nahimo samtang nabisto ang sexual abuse scandal dito sa Portugal na nabiktima ang 4,815 ka mga babae o mga bata ang niabuso nila mga pari sa niaging 70 katuig sus kabiha sa Portugal, ha? Na-documented na ang mga sexual abuses sa mga pari. Dinis ato sa Subo sa Pilipinas, nihit pa kayo ang mga detalye, pero di na ni magdugay. Hinay-hinay, nakalilain ka na sura, nibutyag na sa mga abuso sa mga pari. Dinis ato, daghan sa kipang abuso, pero maikog paghihapon. Ang atong karaguan sa Sibang Katoliko pag-imbestigar. Pero di na magdugay. Kaya sigo ni Pope Francis, kinalang imbestigahon ang tanan, kailan patubagon ang tanan, kasuhan ang tanan, o tabangan ang tanan ng mga biktima. Si Pope Francis gitagdang
makigtagbo sa mga biktima sa pangabuso sa mga pari sa Portugal. So, gamahanan kayo nga gesture. Kung ang Santo Papa na mismo ang mudasig na reklamo mo kung iabusuhan mo sa mga pari, yung Santo Papa na mismo ang mudasig na kasuhan ang mga pari na nangabuso, syaro, bilik matunaw kining pagdupag-dupag ihapos kadakuan sa Simbahang Katoliko din sa Pilipinas. Laing kabalaka na ang Portugal mo'y host kaya labihang pobriha sa Portugal. Siya usa sa labing pobre nga nasod sa Western Europe. Si Pope Francis, 86 anyos na, mohimo siyang labing unang pagduaw sa Portugal human sa iyang operasyon sa Antinae atong Hunyo. Karong tuiga. So good luck sa ako nakakita majud ko sa World Youth Day dito sa Manila sa panahon pa ni Pope John Paul II karon Saint John Paul II na hilabihan sa dia kada bitong ang enerhiya sa mga batan-on ang kalunsay sa ilang diwa sa ilang panaghigalaay sa ilang religiosity nya mo imo dominar sud sa usa ka semana kay usa ka semana maura ni World Youth Day nga molungtad og usa ka semana kanindot ining maong kalihukan. Karong tuiga diya ipahigayon sa Lisbon sa Portugal taliwa sa ilang kabus o atubangan sa iskandalong sexual na naglabigit sa mga pari sa Portugal sa naging pito na kadekada. Wasan papiri ang mga Subuanon o ang mga Pilipino. Doon na sa mga delegado sa World Youth Day. 1,500 ka mga delegado gikan sa Pilipinas. Ambot nakaapas ba ito in taong gibalibaran ang mga visa? Kaya doon ang mga delegado nga ginudahan sa Embahada sa Europa nga di na mamauli human sa World Youth Day. Wa hatagi og visa. Pero gikuan gito, gipanikamutan gito sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga makaapas ang ilang visa. Dinis sa Subo doon ay 45 ka mga delegado din sa ato sa Subo. Kaya di ni barato ha. Dako kaya ni gasto. O niya, I don't know, mga delegado ba ni gasto ini or nagtinabangay ito ng mga parokya din sa ato aron pag tampo para sa plitihan, para sa accommodation, para sa pagkaon. Kaya di mamahimo magpakilimos ito ni ato mga delegado dito sa Lisbon, sa Portugal. Di man ang libre ang pagkaon dito. Ug ang ilang kuyog mao si Cebu Archbishop Jose Palma. So tuwa si Archbishop Jose Palma sa Rome, sa Lisbon, sa Portugal. Aron usas siya mangu sa mga delegado gikan sa Pilipinas. Unya kuyog sab si Bishop Rex Andrew Alarcon nga mao'y pangu sa Catholic Bishops Conference of the Philippines Episcopal Commission on Youth, ECY. So sila mao'y nangu sa ato mga delegado sa Pilipinas sa World Youth Day. Bana-bana, kapin 67,000 ka mga delegado gikan sa 126 countries ang nikuyog sa World Youth Day. Gisugdan gahapon, Agosto 1, mulungtan ni hangtod sa Agosto 6, karong adlaw Domingo. Ang World Youth Day, gitukod o gisugdan ni Pope John Paul II atong 1985. Ipahigayon ni kada tulo ka tuig. Lisod kay pag-organisar ani dili mahimo kada tuig. Kada tulog ka tuig nagkalilain ang mga nasod nga mo-host. Ang latest nga ni-host ini 3 years ago mao ang Panama. So sa wapay pandemya man dali to na napahigayon ang katapusan nga World Youth Day unya karon ang sunod adto na sa Lisbon sa Portugal. Usa sa labing karaan nga Katoliko nga nasod sa tibuok kalibutan. In fact, di ato'y higayon nga ang labing gamahanang mga nasod sa kalibutan ang Portugal o ang Espanya. Na ilang gibadlisan ang mapa. Mura sila, nagwiri-swiri sa mapa. Murag 9 dash line ba sa China? Ang tanang naa sa to'o, Espanya. Tanang naa sa wa, Portugal. Murag gibahin na nila ang mapa sa kalibutan. Gitunga nila. Katunga sa Espanya, ang katunga sa Portugal. Motong kita, niyauta tas tunga sa Portugal. Pero Portuguese man to si Fernando Magallanes, si Ferdinand Magellan. Ni wa man siya tuuhi sa, wa man siya suportahi sa hari sa Portugal, motong ni Balisya sa Espanya.
nagpa-Spanish citizen siya, nakuha man yung suporta sa hari sa Espanya, siya ay nanguh sa expedition padung din sa ato sa Pilipinas. Kay sa dito pa siya sa Portugal, naka-idea naman siya nga doon ay islas mga lamas. At tuyo rin nila ito ang mga lamas. Huwag pa yung refrigerator sa Russia atong 1521. Correction, huwag pa yung refrigerator sa Europa atong 1521. Di pa naman preserbar ang ilang mga karne, huwag ilang mga pagkaon. So, pinagila sa lamas ang pag-preserve sa ilang mga pagkaon. Napadpad na sila din sa ato sa Pilipinas. Kaya itong problema ang expedition ni Ferdinand Magellan, isang potinon siyang kamatayon diya sa isla sa Mactan. Unsay latest sa tupangandam para sa World Cup sa basketball, di lang si Kai Soto hasas Jordan Clarkson di makaduwa sa China. At least sa China lang. Makaduwa sila para sa World Cup. Ambot usay kakulian ni Jordan Clarkson, pero ang kakulian ni Kai Soto ang iagyong buko-buko. Huwag nga imong puksyon, imong birahon sa korte na uangkon mo si Kai Soto, gisakitan siya niya buko-buko. So nangayon si Kai Soto o 11 days. 10 days naman ito, gihimon niyang 11 days. So unya na siya mo kuyog sa Gilas Pilipinas, igbalik na nilagikan sa China. Si Jordan Clarkson, ang original unta atong plano, muadto sa China o muduwa sa Senegal o sa lain nga team. Pero ari na lang sa Gilas Pilipinas. Ang nihimo ini mao pahibaw, mao ang head coach nga si Chot Reyes. So yung si Reyes, nausab ang plano ni Jordan Clarkson, imbis mulupad siya from the US to China, from the US to Manila na. Ari na siya diretso sa Pilipinas o ari na siya mo kuyog sa Gilas Pilipinas sa atong mga dua dayong sugod na gyud sa World Cup sa basketball. So imbis 18 days ni Jordan Clarkson bilang lang kaadlaw ang iyang August 25 na ba yan, magsugod ang World Cup sa basketball. So nilupad na gahapon ang Gilas Pilipinas padong sa China. Uapil sila sa Heiwan International WUS International Basketball Tournament na ipahigayon dito sa China. O lingon ng mga teams ang ikasangka sa Gilas Pilipinas dito sa China makatabang sa ilang pagpangandam sa World Cup sa basketball. Ang una na ikasangka ang Iran, dayon ang Senegal. Kay ang Iran apil man sa World Cup. So kabahin sa ni sa preparasyon sa Iran sa World Cup, pero murag dita magkasakbang sa Iran. Ang Senegal apil dili mo nangandam sab sila para sa FIBA Men's Pre-Qualifying Olympic Qualifying Tournament sa Agosto 12. So pulos ni nag tune up games para sa Iran o sa Senegal, nag-abot ta sa Pilipinas. Balik sa Gilas Pilipinas dinis ato, pakigsakbang sab ta sa mga teams nga sayong mga bot. Mga teams ni para sa World Cup sab nga sayong mga bot. So sa labing sayong nga moabot mo ang Mexico. Tilaw din sila sa ilang mga potahe nga ni-evolve na o mas lami pa din sa ato sa Pilipinas. Kay kini ko nung lechon, gikan maguno ni nila. Ang, pero bilib kayo ang mga Katsila o mga Portuguese na to o ang mga Mexican na to, kaya ang atong lechon mas lami pa sa ila. So, example ni o pagkaon nga sila nagsugod pero atong gi-enhance niya ato pang napalabuan. Dito sa may mga lechon dito sa European countries, labi na dito sa Espanya. Kitawag nila o si tawag ano ilang lechon dito. Pero lahit gyud ang ato. Ang ilang lechon dito wala may o. Mahadlok mo ni mga langya mo tanaw sa o. Pero ang ato iapil man tong o sa atong lechon. In fact, ako paborito gyud bay lechon. Kanang dunggan. Dili gud nga. Bisag ngano ganam yo dunggan, yo mo na kinalamian. Ko dili. Kasi ganang lechon, kung naa sa party, taas kang linya lechon. Kunya, musalot ka sa linya, daga mo masuko. Pero kung muato ka sa lechon, mukuha ka dunggan, huwag yung masuko. Kaya huwag may laing makahuna-una kuha dunggan. Pero, while naglinya sila, nagkisap-kisap na kasi mundunggan, huwag na.
nakauna ka, pero may masuko ni mo. Kaya dunggan na may mong gikuha. So, mo na ako India. Nagani litson. Kuha o dyan akong dunggan. Kaya wak may masuko. Wagi magigi. Wagi laing maibo ka ng dunggan. Labi ng pagod-pagod ang dunggan. Labi kayong ubon. Daghang salamat sa iyong aktibo nga pag-apil o pagsuporta sa atong mga programa. Ani-ana ang atong viewers' views. Ang panghuna-huna sa atong mga viewers on demand. Wa kaabot sa atong live streaming. Ubo sa wa makarga sa atong comment box ang ilang mga komentaryo. Mao'y atong i-highlight karong buntaga sa atong viewers' views. Si Kelly Irog-Irog. Nindot kayo niya mga punto. Baton niya, sa plitis sa tricycle sa Talisay, tinuod yun na 15 pesos ang minimum. Tungod na sa una nga 50% pa ang sakay. Pero, pag normal na, wa na usba ang pliti. Uy, atensyon, may Samsam Gulyas. Di na makiangayon para sa mga pasahero sa Talisay. Lain pa dyan diri ang electric bike o e-bike. Minimum 15 to 20 pesos bisag duol ra kaayo. Wa na'y manrabaho o construction o ang mga bata sa high school, di na mo eskwila kay mag-drive na lang e-bike kay dako naman kayong kita. Ang daan din nga puwerteng gamaya mapuno sa e-bike na nagparking sa kilid, interior road sa Talisay. Hinay dyan ang dagan tungod sa e-bike o niya mukalit pag yun og liko. Ako lang ikumparar ang duha kanasod sa Singapore o sa Pilipinas. Sa Singapore, ang mga tao mapugos dyan og lakaw bisag tiguang na o naay daghang da na kumpra kay bawal man ang sikat-sikat o mas init pagani nato ang Singapore. Diris ato, muadto lang ta sa eskina, sakay na dayon ang e-bike. 15 pesos na dayon ang patak. Dayon murag. Mas dato pa ang Pinoy kaysa taga Singapore. Dapat i-regulate na nato ang e-bike o mga tricycle. Mao nga, maghimo tag tapulan o masakiton kay di naman ka mumulakaw, bisag duol. Di na to himuon nga rason ang kainit kay di lang kita ang nasod nga init. Tambal pagyudni sa mata ang init. Matod pa sa opta namo nga mas daghan ang mga bata nga dunay stigmatism last pandemic kay wa na may exposure sa adlaw. Di man pagawason sa bay. Ako po ning ikumparar sa una, nag-elementary me sa among mga classmate, wa dyan nag-atipara kay tanan ng lakaw man sa eskwilahan. Sa mga tiparang elementarya, kaya mata pa, maari na mo mag-elementarya sa among edad. Regarding po sa construction, nanay mo ingon nga way bakante, nakasuway ba mo o labay sa San Fernando, matag alas 5 sa hapon, ang manggawas diha, mga trabahante, pulos Chinese nationals na mga construction workers. Tinuod sa Dries Mandawi, na yung mga construction din, mga insik, di ka mao mo binisaya, di ka mao mo in English. Kusuro ba kayo manigrilyo? Pero nagkadaghan ang mga Chinese construction workers din ato. Kay kung Chinese ang contractor, mga Chinese man saan ang mga trabahante. Amot, giregulate ba niya ang ilang kinaganon? Kung nalista ba rin sila tanan, doon naman sila work visa tanan sa Department of Labor and Employment. Si Marie Christine ni Sabat Inikakili, mahitungod sa di na tamang lakaw. This probably contributes the rise sa obesity o diabetes o heart disease in the Philippines. It's like my relatives in the Philippines, 15 minutes walk to the market, i-motorbike nila. Dili sila mang lakaw na. Ito, susu kay Daru, sayang at mga tricycle, ipahatod pa sa itong hagdanan. Ipahatod na dito sa itong kultahan. Pura, nga nung walay uso ang lakaw karon. Sa abong panahon, lisod kayo ng mga katiguangan mamuingon sa among panahon sa mga batang bata kita magbugal-bugal karon kita na siya mamuingon sa among panahon ganahan kayo maglakaw-lakaw amot nga nung wala na ganahan maglakaw-lakaw ron. Si Beckham Cachero naingon na ay chance nga gi-employ sa mga Marcoses ang nigamit anang private IP address and for sure nagamit na o VPN so most probably it's a decoy IP address covering the real IP address. Mao ni iyan sumpay atong diskusyon sa pasangil ni kanhi DI City Secretary Rio na gimaniubra pinangis computer ang eleksyon presidensyal sa niaging tuig. Sa iyang bahin si Bernardina De Vera niingon
kung maong nga mag-reclaim ang China nga dako pa sa SRP kakuyaw baya sa atong nasod. Musugot na di ay ang presidente o mga senador nga grabe na di ay ang pagkontrol sa China sa atong nasod. Nahali na gyud ay ang atong mga leader sa China. Wa na gyud ay mahimo ang USA ini. Lipay kay ko, lipay na kay digong ini. Puppet government na gyud tingalita sa China ang Pilipinas. Tubag ni mo ana nang isog ang mga senador. So, dili pa ni mo surrender ang atong mga leader sa gobyerno sa Pilipinas ngadto sa China. Hinaot pa unta. Si Anito Caniedo, niingon, ako po nakadawat ko sa message ni Diana na 23 years old. Muna yung mga spam text messages nga nikatap bisag gini-activate na kunuhay ang mga unregistered ng mga SIM cards. O si Armando Garrido, niingon, why wala may appeal sa statistics sa NTC ang breakdown by provider sa unregistered ng mga SIM? Sakto ka, Mr. Garrido, ang ngayon tinuod na i-breakdown sa pila ang wa marehistro sa Smart, pila ang wa marehistro sa Globe, pila ang wa marehistro sa Dito. Si Cesar Ibanez, niingon, Philippine Star Common Sense column ni Marichu Villanueva, entitled Mr. Transformer, last July 31, 2023, said that Cebu Province slogan, Cebum, was actually coined by former President Fidel Ramos with the late Cebu Governor Lito Osmeña. It appears that she is trying to belittle Governor Lito from Cebuanos who consider him as the real architect of Cebum. Moreover, Ms. Villanueva has been trying to discredit former Mayor Tomas Osmeña from the development of SRP by saying that the location of New Star Convention Center belongs to Mactan Island. Perhaps you should ask VP Secretary of Education where to take up remedial classes on Philippine history and geography. Or shall we call her Miss Transformer? Dili salamat, Mr. Ibanez. Hashtag mga sakop sa media imong kurian sa sayop nila ng mga pangangkon. O si Classic Mania, niingon, ang 60 days allowance to claim the license plate sa mga sakyanan starts from what date? Almost 5 years na ang akong vehicle, pero may not available ang license plate. O nilang kapait, aring Tagalan Transportation Office. Pila na katuig na nalangay ang mga license plates, karon nga, niingon sila doon ang license plates, ilatang limitahan o 60 kaadlaw pagkuha. Hindi kalimtan ang pila katuig nila nga delinquency. Doon ay daghang matang sa kasayuran. Doon ay kasayuran pinadailang, nalirang mahibawan. Doon ay sa kasayuran gitaguan, gilumluman, angayang kuy-kuyon sa katawan. Kasayuran kinuy-kuyan. Pagkahasol kining among nakuha nga kasayuran, gikan sa mga imbestigador sa atong kapulisan, daghang mga negosyante din sa tundakbayan o lalawigan, nang matay ang ilang mga kaso, way kasulbaran. Ang investigasyon sa mga kaso nilungtad na og katuigan. Wagi mga ebidensya nga ang mga pulis na hubtan. Wagi gani mga kaso nga napasaka sa hukmanan. Kay hasta ang mga tagtungod sa mga biktima, murag di naman ganahan. Pasiunang pakisusi sa kapulisan, sa wa pa ma-disinterested ang mga kaparintihan, mao nga kasagaran ay mga negosyante nga napukan taga Mindanao mo'y ilang atrasong nahiaguman. Doon na kunin sila mga transaksyon sa kahoy o guban pa mga negosyo nga ilang gisudlan. Doon ay sabot-sabot nga ilang gipasyugdahan. Doon ay presyo nga ilang gikasabutan. Ang mga negosyante sa Sugo wa mutuman, mao'y nahimo nila nga kinutuban. Kay doon na kuno yung mga grupos taga Mindanao, dili mutuo o hukmanan. Kung dili matuman ang gikasabutan, doon na sila yung paaging dangpan, mamatay ang negosyante, wa na'y kasulbaran. Ang mga mamumuno, dili na mailan. Pagduda ining akong na istorya nga investigador sa kapulisan, nikalit lang nga dili na interesado ang kaparintihan. Kay gawas nga doon ay atraso tong ilang amahan o uyuan na mao'y nabiktima sa krimen nga labihan katampalasan. Di na sila gustong mapasaka o kaso sa hukmanan kay sila mismo utrong utangan. So kinire ko ng mga parinti, giduol ni sa mga kanahan.
kung ang utang dili ninyo bayran, human sa pipila ka buwan, doon sa ilain ninyong pariente nga amo na siyang sampulan. So mga pariente, nagdali-dali na lang intawon og ariglo sa kalapasan, ang utang gipaningkamutan nga ilan lang mabayran, aron mabutangan na og period, mabutangan na og kinutuban ang pagpamatay sa ilang kaparientihan. Daghang salamat sa iyong padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing ligon nga baruganan. Mao kanto ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghang salamat sa imong pakiguban.